The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, kikinahanglan ang atong pagkumpisal sa atong mga sala ngadto diretso sa Dios nga Amahan, agi og sunod kini sa iyang mando diha sa 1 Juan 1:9 nga nagasulti sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton, dili ang pagkumpisal kundi ang pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga imong bugtong manluluwas og Dios. Ug humani mo buhata kini ikaw hatagan diha-diha sa kinabuhing dayon ug mahimo na usab ikaw makasalmot ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa magampo ta sa hilom. Let us pray. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to your grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, there is no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding our reality and our purpose and our destiny in life and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and to make these things a blessing to us. This we ask in Jesus' name. Amen. Well, we are here once again in good health, alert, clear mind, og gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita hangtod ni higayuna tungod lamang kining tanan sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini, we don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Now, unas tanan, kung ang kalibutan nanginahanglan man og pagdasig, karon ang tukmang higayon. Kung naamay nanginahanglag paglaom, karon ang tukmang panahon. Ang Dios tungod sa iyang kaluoy mipahimutang niining atong ministry, ang Balbido Evangelistic Ministry, uban pa mga ministries nga nagadala sa pulong sa Dios, ug isip kini usa sa iyang mga paagi sa pagpada sa iyang mensahe sa paglaom ug paghupay taliwala sa makaluluoy, makalilisang na ug makuyaw nga kahimtang karon sa kalibutan. The Bible, the Word of God,
is standing, nagabarog, isip mo'y bugtong, matuod nga mensahe sa kahupayan ug paglaom. Nagadala man kini sa mga pulong nga ipadangat sa Dios ngari kanatong mga kaliwat sa tao alang sa atong kaluwasan ug sa atong kalinaw. Ang misyon sa atong ministry mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, sa tumang kamatinud-anon o pagpakabot niini ngadto sa kinalay-ang dapit sigon sa unsay itugot sa Dios. Kung naa kay kabugaton gipalihog ka sa pag-apil sa inyong mga pag-ampo nga unta, ang Dios mutugot sa pagpadangat siyang pulong ang maayong balita sa kaluwasan ngadto sa kinalay-an o kinapuukan nga dapit. Ang kinadak-ang tahas tuod ning atong ministry mao ang pagpaila sa mga katawhan ngadto kang Ginoong Hesukristo ingon nga Dios ug manluwas ug paghimo kaniya nga tinuod sa ilang mga kinabuhi, dili ang pagdanis mga tao sa pagpasakop o sa bag-ong tinuhuan o relihiyon, dili. Ug usab nga unta madasig ang atong mga igsuong magtutuo sa pagtuman sa mando sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon kita sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Unas tanan, ari kita magahisgot karong adlaw sa doktrina sa sala, the doctrine of sin. Now, ang doktrina sa sala, usa kini ka pagtuon nga gitawag sa teolohiya o hamartiology. Mao kini ang theological, biblical nga niini. Hamartiology. Now, kining maong doktrina calls every believer's attention and should incite interest diha kanila aron sa ingon niya na sila mahimong makakat-on and have substantial knowledge as to what really is sin, unsa man gyud ang sa, and where it originated, o labaw sa tanan, to find out sin's effect sa kinabuhi sa tao. Bueno, ang sala, unas tanan, is anything and everything that is contrary to the character of God or acting independently of God in God's provision. Atong hinumduman ang Roma 3:23 nga nagaingon, all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ang unang bahin niining maong bersikulo is clearly emphasizing that all of us, members of the human race, have all fallen to sin, and that understandably indicate our sinful state. Ang ikaduha nga bahin niining maong bersikulo indicates that we have all fallen short of the glory of God. You know what? God already knew all sins. Ang tanang mga sa didto pa sa kaniadtong eternidad, eternity past. O dungan niadto, simultaneously, He already knew all sins that are going to be committed by every member of the human race. Naibaon niya tanan. Pangutana, why is it that God considers it important for Him to know all our sins starting from the beginning of time when we were not yet born in this world? Why is it important for Him? Ganong importante man ni kaniya. Paminaw. Even long before everything existed in this world, sa wa pa ang tanan, God had already known all sins that every person on earth commits. Di man ta magasupak niya na because we know that God is omniscient.
Nahibaw siya sa tanan. He totally and absolutely knows everything, and that includes all sins that all people commit. Busa akong sublion, God knows perfectly everything. That includes all sins committed and ever will be committed by every person in this world. Now, let us focus on this very thing. Why is God interested to know all our sins? Nga naman ka, be? Ang tubag, aron iyang mahukman. So He can judge them. Mao nga importante niya ang pagkasayod ni. Ang sala baya, supak o sukwahi sa kinaiya sa Dios. Gusto? So, kay supak o sukwahi man ang sala sa iyong kinaiya, kinahanglang iya kining hukman. He has to judge them. Unsa may kinaiya sa Dios nga supak sa sala, be? Ang tubag, ang iyang pagkabalaan, His integrity. Mao kanhi hinungdan og katarungan nganong buot sa Dios nga iyang mahibaw-an ang mga sala nga gipangbuhat sa mga katawhan aron sa ingon ni ana iyang mahukman kining maong mga sala. Ug diin man mahitabo ang paghukom sa mga sala didto sa cross. Busa, in order for the judgment of sins to be complete, makumplito, God had to know all the sins. Nakaroon nakita na nato. Mao bitaw naihinungdan nga dili mahimo nga kita mangulipa sa pag-ingon tawag sobra rin ako mga saa, di na matabang ni mga saa. Ang atong ipaklaro din himaw nga ang Dios nahibaw sa tanan gayod nga mga sala nga atong mabuhat, nabuhat o pagabuhaton pa, nahibaw-an kining tanan sa Dios aron hingpit ang pagbayad niini. Kumpleto. Why nakalimtan? Why nakulang? All sins are not the same to God, Raba, and never had been. Ato ning hisgutan as we move forward in this study of sin, kining pagtuon bahin sa sala. While all sins are not the same to God, the solution is the same for all kinds and categories of sin. Usara ang solusyon ini. Okay? Now, ato ragong labason sa itong panunduman ang bahin sa mga kinaiya sa Diyos. Nainumdong ka pa ba? Sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, veracity. Now, we already said a while ago nga, dili mahimo nga ang Dios mudawat o mo connect, musumpay sa dili sibo siyang kinaiya, the character of God. No, kita ba yung tanan mo ingon nga ang Dios balaan? Tanang tao mo ingog balaan ang Dios. Hasta gani itong mga di magtotoo mo ingog balaan ang Dios. Apan ang pangutana mao, nga nakasabot magyud tag unsay bot ba sabot sa pulong nga balaan. Unsa man kanang pagkabalaan sa Dios? We already established God's holiness, ang iyang integrity. Well, actually ang pagkabalaan sa Dios nagalangkob sa totoo niya ka mga kinaiya. It's composed of His three divine attributes, namely ang iyang pagkamatarong, ang iyang hustisya, ug ang iyang gugma. All perfect. Hingpit. Kaning totoo. Ug tungod ni ining iyang pagkabalaan, dili gyud mahimo nga iya rang ilingiw-lingiw ang iyang pananaw mahitungod sa sala. If there is sin, kung naay sa kinahanglan nga ang maong sala pagahukman. Kinahanglan panubagan ang maong sala. What the righteousness of God demands, His justice executes. You see,
Ang Dios hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Wa gyud bisag gamayng pagkadili matarong sa Dios. And because of that, kitang mga tao wa gyud chance atubangan sa Dios. Tungod kay kita ang atong pagkamatarong ingon mans mahugawng trapo, filthy rags sa tubangan sa Dios. Na kana mabasa sa libro ni Isayas. Ug tungod nining atong kahimtang, wa gyud bisag mausa kanato ang matarong. Kanang matarong nga makonsider sa Dios, wala. Mao bitaw usahay, mura na lang kog mamuot sa akong hunahuna, mamuot ko maghunahuna nining. Nabay mga tao nga maningkamot silang mabuutan, maningkamot sa pagbuhat ini, maningkamot sila sa pagpinitensya, maningkamot sila sa pagsakripisyo, aron kuno iyawat ang Dios maluoy nila. Paminaw. Kung tinuray kag yung nakailan sa Dios, I'm sorry, pasaylo ako kay di ra ba gyud maluoy ang Dios kanimo kung mao na imong buhaton. I repeat, I'm very sorry. Bisan og ang Biblia nagasulti nga ang Dios dunay kaluoy. Apan ang kaluoy nga gisgutan diha sa Biblia, dili ang kaluoy nga literal nga atong nasabtan, because that's part of what we call as anthropopathism. Ang kining anthropopathism, English kini nga nakahulugan ang paghatag o pagbating tawhanon, human feeling, aron atong masabtan ang nilihukan sa Dios. Mao ni anthropopathism. Di man gud mahimo nga ang Dios mubaton og kaluoy kay di man honestanan ang kaluoy dili usa sa iyang napo ka kinaiyawa kini sa lista. Ang kaluoy is not one of his attributes. Ug kun ang Biblia mo hisgot og kaluoy, kinahanglan ato gyud kining itakdo sa unsa gyud ning kinaiya sa Dios. Ug busa kun mohisgot gani ang Biblia og kaluoy, kini mao ang gugma niya nga nagahatag og solusyon pinaagi sa iyang grasya agad sa atong kabubuton kung dawaton ba nato ang maong grasya o ato bang isalikway. The righteousness of God condemned all sins in human history. Ug tungod niya na ang tanang tao condemned, di ba? Therefore, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. That is why the Bible says, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. The wages of sin is what? Death. But you know what? This is rather interesting. In fact, I think ayaw mo kalibog kay magsapaw-sapaw kini nga itong pagtuon, magsapaw-sapaw ni. So, do not be confused kay murag mula pa sa nga itong gitunan sa o mutukbil pagtabahin sa witnessing, pagsangyaw. Kaya nga no good, part of witnessing, muhisgot ra ba punta bahin sa. So, ayaw lang mo kalibog. Okay? Because as we see, unsa man nimo pag-witness, wa po kay kaybaw, o po kay ibawan, bahig mga sala. Di ba? You know what? Usa sa mga interesting points bahin niini. Kana bang isulti sa Biblia nga for the wages of sin is death. Ang soul sa sala mao ang kamatayon. Kay dito magud sa libro sa Henesis, sa paraiso ba? Ang warning baya sa Dios nagasulti siya nga sa unang ginikanan nato ba si Adan ug si Eva, do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Nainumdum ka ba niya na? Kay sa adlaw nga kamo mukaon niini, matod pa sa Dios, sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. Ug kini giukay, gikuy-kuy gyud.
kini natog maayo gikan sa original nga pagsuwat niya na kana ba diha sa Genesis ug atong nasabtan gyud klaro nga gisulti gyud sa Dios diha nga makaduha gyud i-emphasize ang pagkamatay o kamatayon. Nagsulti diha og sa adlaw nga mukaon kamo niana sa inyong pagkamatay mamatay gayud kamo. Now, abi nimo ang pinulungang Hebrewanon, Hebrew, kung mugamit kini sila pulong nga makaduha, ang gipasabot di ay ana nila mao nga wa lain ug di na malalis kana tinuod gyud. Mo na ibot pasabot. Ug ang hisgutan diha sa warning sa Dios ngadto nila sa unatang mga ginikanan mao nga duha gyud ka nagsunod nga kamatayon ang gipasidaan nila sa inyong pagkamatay, spiritual nga pagkamatay, musunod ang physical nga pagkamatay. Therefore, duha ka matang sa kamatayon ang gisgutan dinhi. Una, spiritual nga kamatayon o ikaduha, physical. Sa tinuod, duha ka kamatayon ang gihatag gibugaton diha. Duha ka kamatayon. Two deaths. Busa sa original nagingon diha og sa adlaw nga mukaon kamo sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayo ug sa dautan sa inyong pagkamatay mamatay gayud kamo. Karon kay mga kaliwat man kitang tanang mga tao sa unatang mga ginikanan na napahiran kita sa sala nga ilang nabuhat nga mao ang ilang pagsupak, pagsupil sa mando sa Dios. Nan ang tanang tao nga ihimugso ning kalibutan na gikonsider nga patay spiritual bisan tuod og buhi sila physical. Kasabot ka? So karon mangutan na katingali. Diin man gikan ang sala. Okay. Diin man gyud magagikan ni sala. Wala to nang gipaklaro nimo nga ang tanang tao nga matao o mahimugso ning kalibutan na considered spiritually dead although he is physically alive. Pero mamatay ra gihapon ta. Mudawat ka ba niya na? Well, tingali naiuban kaninyo nagsubay sa pagpaminaw ning atong ministry nga dili buot maminaw nga maghisgot og kamatayon kay kuno kabuhion ni sila og makadungog og bahin og kamatayon. Well, wa tay mahimo kay bahin man gud ni sa atong gilisgutan o topic nga sala. Pero ato yung klaruhon nga mamatay yu ka. Okay? Apan niya nang higayon nga mamatay ka. Ato pong ipaklaro dinhi nga tungod kay gipakatawo ka sa sala, that is found in Psalms, by the way, I was born into this world in iniquity. Did you read that verse? Tungod niya na, kitang tanang mga tao, nga gipakatawo din sa kalibutan, pulos kita mga hinukman, judged, condemned. Kay, remember, sin had to be what? To be condemned, to be judged. You see, ang pagkamatarong sa Diyos demanded that the justice of God judge sin. So, unsa may atong chance? Unsa may atong chance kung mao ka na? Di wala. Ato lang klaruhon, wa tay chance kung kita ray pasagdan. Wa tay chance kung kita rang mga tao agdon. Zero. Zero balance kita. Paminaw. Wa kay chance bisan pag ikaw mo'y kinabuutan ng tao, wa gyapon kay chance. Bisan moingon kag ikaw maoy kinarelihiyosong tao, wala gyapon kay chance. Ug moingon kag dili na maihap mga akong natukod nga mga simbahan, wa gyapon kay chance. Ug moingon kag kada adlaw kang ampo, wa lang gihapon kay chance.
No, ato lagod ning klarohon. Wa lang gyud kay chance. Bisag unsay imong buhaton, wa gyud kay chance. Kay ngano man? Why? Do you know why? Nga wa gyud kay chance? You know, sa pagkatao pa lang nimo, wa na. You have already been condemned. Ug tingali mo ingon ka, grabiha naman po na. Wa na lang unta. Wa na lang unta ko ipagkatao. Eps. Ayaw po ingon ni ana. Kay gipagkatao man ka, na ituyo ni ana. You see? Nakaapan po di mo, kay mo diritso po kag pangluod. Ayaw. Kung nagasulti ta nga wa gyud kay chance, apan kay niya ka man karon buhi ug nagaginhawa nan naagyoy katuyuan. Dunay tuyo nganong buhi ka bisag patay. Uy. Mo ba to? Kasabot ba mo ingnon tag bisag buhi mo pero patay? Ang Dios, by the way, mipahimutang pod. Kay nakakita gud siya. Gitan-aw sa Dios kitang mga tao, murag mga amigas lata sa tubangan niya. Kitang mga tao, mga hambugiro punta, di ba? Pero gimong tan-aw ning kalibutan gikas kawanangan, mamura ra puntag julin kada ka, di ba? Kagagmay gid nato. Mga hambugiro pa bagyud tang mga tao. Mura ra bagyog sikinsa na ta. Kung tan-awon ta sa Dios gikan sa iyang kahimayaan, kitang mga tao mura ra bagyud tag mga tungaw. Unya paghambugiro gyud nato. Pagkagahi ra bagyud natong mga pagkabadlungon ra bagyud natong mga tao. Dili pasulti, dili patambag, pagkagamay ra baya ning atong kalibutan. Apan ang Dios nakakita natong tanan ug moingon gyud siya pagkaluoy gyud sa tao. Kung dili nato ni sila pangitaag paagi, wa gyud chance ning tao. Mahug lang gyud ni wa na. Mao nga sa wa pagani mabuhat ang kalibutan, diha na po'y plano nga gipahimutang. Paminaw ini, kay importante kayo ni. There was already a plan established by God. Ato bitaw nang gibahin sa tulo ka hugna. The first phase, ang kaluwasan. The second phase, ang magtutuo nga nagkinabuhi din sa kalibutan. Ang phase 3, ang atong kinabuhi, human ning kinabuhiya. So tulo ka mga hugna sa plano sa Dios. Giplano na sa Dios tanan kining maong tuto ka hugna. Mao kining planuha ang angayan natong tanang mga tao, ingno na lang nato kana pagsulti. Mao ni angayan nato. Ang primero nga gihimo sa Dios, ang problema sa atong mga sala. Problema ang sala, di ba? Ug ato na kanang nakita, tungod kay ang tao naa may sala, problema gyud ang sala. Ug wara ba gyud tay mahimo bahin sa atong mga sala? Wala. Therefore, the justice of God judged every sin in human history in Christ on the cross as a substitute for us. So ang tanang sala karon tuwa na. Gihagbong ngadto kang Ginoong Jesucristo, gidakdak dito sa cross. Tingali na imong utanag, unsa may nakalahi ni Kristo? Naapoy ubang mutubag, Diyos gud siya. Na lahi gid siya. Naunas tanan, kwintaha ra gud pod. Kung ang pagka-Diyos ni Kristo mo'y misulban sa atong mga di mahimo. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo balaan. And therefore, ang Diyos di mahimong mo pasan, di mahimong mo kamkam, di mahimong mo hikap og sala. Right? Did you understand what I mean? So, dili ang pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. Oh, by the way, tunan pa nato dugang later on ang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Ang iyang
tao, ang iyang pagkatao ni Ginoong Jesucristo was impeccable. Ang buot pasabot sa impeccable, why sala? Why sala si Ginoong Jesucristo? Siya gipakatao din his kalibutan nga walay sala. Ang tanang tao nga himugso ning kalibutana patay, di ba? Di na kananako balikon. Basta kay patay ang tanang tao nga himugso din his kalibutan. Okay? Apan si Kristo nga gikahimugso din his kalibutan, buhi. Apan ang iyang pagkahimugso ning kalibutana, may naghimo niyang tao. And the Word was made flesh. So siya nahimong tao. Diha kaniya ang bugos nga pagkatao o bugos nga pagkadiyos. Absolute, total, perfect. That's what we mean by our Lord's hypostatic union. Sa iyang pagsulbad, sa iyang pagbayad sa tanang kasalanan sa tao, sa tibuok nga kasaysayan sa tao, way labot ang iyang pagkadiyos. Tungod kay ang Diyos di man mahimong muhikap, di man mahimong mutagad, di man mahimong muhikap ang Diyos ug sa. Di mahimo. Therefore, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, doon naman po yung authority ang pagkatao ni Kristo nga mupasan sa atong mga sa tungod kay siya way sala. Mao nga ang nahitabo karon, God put on the Lord Jesus Christ who had no sin, all our sins, so that sa diha nga ang tanan tang mga sala sa tibuok mga kasaysayan napasan ni Ginoong Jesucristo, kita mahimo ng matarong at tubangan sa Dios. Naana sa Korinto. Mao ni ang gitawag og doctrine of the substitutionary atonement. Substitute sa Ginoong Jesucristo nato. Alang ka natong mga tao nga helpless, way chance, way mahimo. What ay sarang mahimo? We are all helpless. Mao ni gitawag og depraved. Gipagkatao kitang tanang mga kaliwatan sa tao nga mga patay spiritualmente, mga makasasa kitang tanan. So the Lord Jesus Christ had to substitute for us. Siyang mipuli sa atong dapit didto sa krus, sa tuyo, ang tanantang mga sa mabayran niya. Again, akong balikon. Wa gyud ko sukad pagsugod karon, wa gyud ko mogamit og pulong nga pasaylo. Himatik din na. Atong klarohon na. Kay later on atong makita nga kining hitabua, unsang hitabua nga kining pagtuon niining bahina. I know that many of us who have na preconceived notions kay mao nay nabalik-balik ka nato, kinahanglan abrihan lang nato ang atong huna-huna. Have an open mind. Unya timbanga, kwintaha ba? Ayaw lang huna-huna nga, di man ron mao, di na ko ana. Timbanga, klaruha, ug unsa gyud imong makita, ug unsa without prejudice sa imong preconceived notion. Pero kung naagyo kay preconceived notions, I'm sorry, di gyud nimo madawat tungod kay sirado na ang imong una-una. All sins were imputed to the perfect human nature of our Lord Jesus Christ on the cross. Nakaibaw na taana, nakasabot na taana, o gigamit ni Ginoong Jesucristo ang iyang kaugalingong kabubuton sa pagdawat sa atong mga sala. Christ accepted this imputation, ang pagpasan, ang pagpasangil. Imputation. Di man to iyang mga sala, ato man to mga sala. Pero ang silot o suhol sa maong mga sala, didto kaniya. Ug ang sentence, because He had impersonal love for all mankind, then God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity sa iyang pagkatao. Mo to atong gisgutan
Samtang siya nagasinggit sod sa pila ka oras, 3 ka oras, gikas alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon. Nagasyagit siya, nagasinggit siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. This was the time when God the Father, primerong Diyos ko, and God the Holy Spirit, ikaduhang Diyos ko, mitalikod ni Ginoong Jesucristo tungod kay perting himia, perting hugawa na ni Ginoong Jesucristo sa atong mga sala. Sod sa 3 ka oras. Gikas alas 12 hangtod sa alas 3 sa palis. Karon nakasabot kag nganong kaduha si Ginoong Jesucristo mo sangpet. Tungod kay adtong 3 ka oras mitalikod ang Dios nga mahalog ang Dios nga Espiritu Santo kaniya. Samtang gidakdak gipahid ngadto kaniya ang atong mga sala. But ang mga bag-ong tubo ron magasabot. Samtang si Ginoong Jesucristo nag-download sa atong mga sa. Okay? So our Lord Jesus Christ accepted this imputation and God the Father judged. Our Lord accepted the judgment of all our sins by God the Father because of His personal love for God the Father. Tanawa ra gud ang virtue love ni Ginoong Jesucristo. Iyang gigamit ang prototype divine dynasphere. Kanondom ka. And part of the prototype divine dynasphere mao ang virtue love, ang duha ka gugma, personal o impersonal love. Jesus Christ was using virtue love. He had personal love for God the Father, and He had impersonal love for all mankind. Tungod sa iyang gugma nga personal ngadto sa Dios nga Amahan, iyang gilahos ang mao nga buluhaton nga iyang pasanon, that He carried or bore all our sins. He had impersonal love for all of us. Wag ta niya ikita personally apan ang imong sa, ang akong sa iyang gipasan dito sa cross. Ingon ana ka grabe kining may tungod sa sala. So atong maklaro karon kining atong sala karon, diin kinigikan, asa kini paingon, ug unsay epekto nini sa tag kinabuhi. Atong makita dinhi as we move forward in principles. In eternity past, Jesus Christ as eternal God made 4 decisions. Wa pagud siya moadto sa cross. Didto pa gamiting kini silang tulo, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Gamiting kini silang tuo. Now atong labason sa atong panumduman ang doktrinas bala ang Trinidad, the Blessed Trinity. Mao kini gitawag og doktrina sa usa sa tulo, meaning 3 divine persons in one God. Okay? Kini silang tulo mao ang nagapalihok alang sa atong kasaysayan. Ug ang resulta niini, ang Dios nga anak nga si Ginoong Jesucristo naghimo og 4 ka desisyon adto nga higayon nga sila nagmeeting. Misulti ang Dios nga mahanog, mao kini ang solusyon nga atong ipahimutang bahin sa maong problema. Ug ang Dios nga anak misulti usab sa pag-ingon og okay, 4 ka butang ang akong pagabuhaton. Ang unang butang mo kini. First, substitutionary unlimited atonement. The Lord Jesus Christ agreed to go to the cross and be judged for the sins of the world in His being human, sa iyang pagkatao. Mao tong nagpagkatao siya kay adtong iyang pagkatao mao ray bugtong paagi nga siya mahimong muangkon sa atong mga sala. Asa gud muangkon ang Dios sa atong mga sala? Dili mahimo. Mao bitaw hinungdan ngano kun maghihisgot tas pag-ani ni Ginoong Jesucristo, siya si Ginoong Jesucristo nga hingpit nga Dios ug hingpit nga tao, ang iyang pagka-Dios wa mulihok samtang dinhi siya. Ang iyang pagkatao. So, substitutionary unlimited atonement. By the way,
I hope nakasabot mo kung sabot pasabot sa unlimited atonement. Okay? Nga way limiti ba, way kinutuban ang iyang pagpasaylo. Okay. Ang ikaduha niyang desisyon nga gisgutan mao ang propitiation. He agreed to satisfy the justice and righteousness of God the Father. So, propitiation. Ang pasabot ning propitiation ang pagtagbaw sa hustisya o pagkamatarong sa Diyos kamahan. Ang ikatulo, adto na sa ikatulo niyang desisyon nga gisgutan mao ang gitawag sa in English og reconciliation. Jesus Christ agreed to reconcile, pagpasiguli sa tao ngadto sa Dios. Pinaagi lang sa pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang. Through faith alone in Christ alone. Ang number one substitute, kasabot kag unsay substitute, pagpuli. Number two, propitiation, pagtagbaw sa gikinahanglan sa hustisya sa Dios. Kaya ang hustisya sa Dios mao may magahukom sa sala. Ug sa dihang si Ginoong Kristo mao'y mipataliwala tali sa hustisya sa Dios ug sa ato ang mga sala ang silot nga gidemand. Ang justice of God demanded punishment for sins. Imbis kita'y pagasilutan, si Ginoong Kristo mao may mipataliwa sa pwesto. So ang silot dito idakdak pahamtang kaniya. That is propitiation. Okay? Natagbaw ang hustisya sa Dios sa gibuhat ni Ginoong Kristo. Then reconciliation, ang pagpasig-uli, reconciliation sa in English. Tungod kay si Ginoong Kristo man mo hingbayad sa demand sa hustisya sa Dios. Karon kitang mga tao, kita untay mo bayad, kay gibayaran man ta, gawas no na ta nga mapasig-uli, mahibalik ngadto sa Dios. Nagasabot ka? Apan ang Biblia nagasulti nga usara ang tigpataliwala karon tali sa tao ug sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Because it was the Lord Jesus Christ who decided in eternity past to make that action of reconciliation. Walaing pagi. Kung buot kang mubalik ngadto sa Dios, usara ka pagi nga ikaw mahibalik ngadto sa Dios ug kanang maong pagi maura ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Ug ang ikaupat niyang desisyon, adto na ta si kaupat, nga gihimo alang niining atong kahimtang sa sala mao ang gitawag og redemption. Sa Bisaya ang paglukat. In redemption, si Ginoong Kristo agreed to free man from his slavery to the sin nature by providing the redemption solution of salvation through faith alone in Christ alone. Kining doktrina sa redemption, bahin usab kini sa pagtulunan sa Biblia, bahin sa paagi sa kaluwasan sa tao. Bahin sa doktrina sa pagsangyaw, pagsaksi o witnessing. Now, sa sige na itong hisgot nining bahina sa paagi sa kaluwasan, wa ka ba makamatikod nga, wa gyud ko mo hisgot bisa gamay bahin o pasaylo? Wa gyud ko mo mention anything about pasaylo. Do you know why? Do you know why I never mention about pasaylo? Naibaw ka ba nga no? Wa na ko na hisguti ug dili gyud ko makahisgot bahig pasaylo tungod kay paminaw. Tungod kay ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, why pasaylo nga nahitabo? There was no forgiveness at the cross. None. Now, nating haligyo mo liskuhag ug magadungog ining puntuha nga why kapasayloan ang nahitabo dito sa cross. Paminaw. Paminaw pa kayo ining atong ipatin-aw kanimo bahin ini.
og tinuod mo kini. Ang nahitabo dito sa cross maura ang paghukom, judgment. Gusto? The cross was judgment. The cross was not forgiveness. Dili ka pa sa iluan ang cross, kundi paghukom. Unsa man di ay gyoy nahitabo ni Ginoong Jesucristo dito sa cross? Unsa may nahitabo niya? Namatay, di ba? Nganong namatay man siya? Abe, tungod sa atong mga sala. Ug ang iyang kamatayon was judgment. Because the justice of God demanded that particular punishment. There was no forgiveness that happened at the cross. None. So tingali mo ingon ka, di na ko maminaw ng ilang Bible study. Gaingon na sila, wa ko na kapasayloan o forgiveness nga natabo dito sa cross. Well, okay. Ayaw nagtalikod. Ayaw sinta dayon ining pagtulunana. Ablihi lang una ang imong panguna-una. Have an open mind. Be analytical. Ipakita ng imong pagpinsar. Of course, pangayua sa Espiritu Santo ang iyang paglamdag sa imong salabutan. Bahin nining ingnunta, delicate doctrine. When you consider it really delicate, tandugon. Okay? Only God, the Holy Spirit, who can truly enlighten you, can make this thing lucidly perspicuous. Tataw, tinaw nga pagpasabot. Okay? Okay. Let's talk and concentrate bahin sa forgiveness. Pagpasaylo. Forgiveness is separated from the cross. Dahil kapasayloan nga nitabo, ang panuay labot sa cross. Atong tanaw niya, forgiveness does not occur on the cross. Ang pagpasaylo sa mga sala, wa may tabo sa cross. Natingala may ingon ka, unsa man tong giingon ni Ginoong Jesucristo nga amahan, pasayloan sila, kaya wa sila masayod silang gibuhat. Di ba usa na sa 7 ka katapusang pulong ni Kristo, samtang dinto siya gilansang sa cross? Now, paminaw. Kadto dili kapasayloan. No, it was not. Palihog klaruhan na. Ug magduda ka ana, alatun-i ka na sa orihinal nga pulong gigamit sa pagsulat anang mahina sa balang kasulatan. Unya itandi ka na sa tanang kategorya, sa tanang doktrina diya sa balang kasulatan. Kay dili kadto kapasayloan sa atong mga sala. Dili. That was personal forgiveness of the Lord Jesus Christ. Ngadto sa mga tao nga nagbuli, nagdagmal kaniya. Personal ba? Mura ba, ingon ini, pananglitan, na ay magkasumbag nimo. Unya siyang nagkasumbag nimo, mangayo dayon nimo pasaylo. So maingon ka, gipasaylo na kanako. Okay lang. Exactly the same thing. What the Lord Jesus Christ showed towards sa mga tampalasang mga tao nga gadaog-daog ug nagpasipala kaniya. Way labot ang atong mga sala adtong maong pagkasultihan ni Ginoong Jesucristo. Let's clarify this. Forgiveness is a result of the cross. Kasabot ka? Ang pagpasaylo resulta lang sa cross, nahitabo dito sa cross. It was not what happened at the cross. At makita ni karon when we move forward, before the judgment of the Lord Jesus Christ at the cross began, ang atong Ginoo prayed to the Father from His humanity to forgive those who were crucifying Him. Katong pag-ingon niya, pasayloa sila. That was personal forgiveness from Jesus and not the same forgiveness of sins at the moment of salvation. Ang uban tingali ninyo, maingon na ba yung verse sa Bible nga nagasulti, forgiveness of sins? Nabitaw. Naana sa Efeso. Tanawa. In Him we have redemption. Nagkasabot na tagun sa redemption, di ba? Redemption means paglukat. Okay? In Him we have redemption through His blood,
the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Oh, unsa may gipasabot ana? Grabe no? Mauna, atong ipatinaw kini. Diha kaniya kita may katubsanan, pagtubos maning redemption, bayad. Ang pagtubos, pinaagi sa iyang dugo. May kapasayloan alang sa atong mga kalapasan, sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Okay? So, naagyo pasaylo, di ba? So, the cross, dili. Atong klarohon, nganong di man nga in Him there is redemption. Dito man ni mahitabo sa cross, sakto. Dawat ka na. So redemption happened at the cross, okay? Ngano man. Redemption through His blood, the forgiveness of sins. Now, sa original nga Griego, din na lang nato isgutan ang mga pulong. Aton na lang tanawon ang porma. Kay importante ra bagyod ni kaayo ang porma. The word redemption and the word forgiveness are all in the accusative form. Accusative. Ato makita karon nga accusative, puros ni sila mga aktor ining mao nga bersikulo. Most ni sila mga bida ba ingnon ta sa maong bersikulo. Redemption and forgiveness are both in the accusative. But kung atong tan-awon na sa accusative sila, pero ang subject, di man good ni sila subject. Tinuod sila ang bida, pero dili sila ang subject. Kaya ang subject ini mao si Ginoong Hesukristo sa taas. In Him, we have redemption and forgiveness. I'm sure that's not noun, kundili ang verb in the accusative form. Atong kining ipadayon sa sunod gayon, gidapit kagihapon sa pagsunod niini aron imog yung matuhog, imog yung maklaro. Kining pagpaklaro na to, pagpatinaw, paghimo nining tataw, aron dili kita mada sa mga sayop ng mga pagtudlo. Ato lang ipanginaot nga ikaw pangayog kalamdag sa Espiritu Santo. Kay kini alang sa kaayuhan sa atong kalag. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo, ang atong piyongon, ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niadto nga niya dinhi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Kristo ug nga sila wa pay paglaom ug wa pay kinabuhing dayon. Tingali wa ka pa makahimo niya ng labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Hesukristo midawat sa matag sala dito siyang lawas, samtang gilansang ug nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanantang mga sala, lakip ng mga sala nga ato pang pagabuhaton. Siya mismo ang nagalukat sa atong mga sala. Busa, ang imo lang buhaton nga ikaw mahibalik ngadto sa Dios, mao ang imong pagdawat. Pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ug ikaw hatagan ug kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kun imo siyang isalikway ingon nga Dios ug manluluwas, maimo hinuon ang dayon nga paghukom. Busa imo karon ang pagpili. Himatod pa sa Juan 3:26, siya nga motuo sa anak, makabaton og kinabuhing dayon. Siya nga dili motuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan niini nga adlaw. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gitanyag ihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasagikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.